So hi mga day, ako mga ka-Dayers. Welcome back to my channel mga day na. Kabibo ba, labanin mo oy. Palihog lang, labanin mo oy. Palihog lang, labanin mo oy. First time ko mag-vlog diri sa among bagong balay kay yes mga day no namalhin mig balay mga day no kay murag sorry kay wala ko nagsaba nga murag libalhin mig balay kay murag wala lang gid ko nagsaba no pero napansin naman jud nako nga daghan na jud kaayo naglalis sa ako notification sa Twitter no kung ako abay gyud daw ning kwarto or nagpa-repaint ko kwarto murag nga na jud no so murag mao to siya namalhin day tuod mig balay mga day no sorry kay wala na gid kaayo ko naka ingon na gid wala ko naka-vlog nga namalhin mig balay may nga na gid no so muna siya karon mga day so ako i-vlog ang akong adlaw no pero mostly kaning adlaw ang ako akong gina-look forward no kay make-upan ko ni Raybert Hey nabi kami ni Raybert isa na mi karon kwarto kay diri naman siya mag-work sa Cebu so mo ni ang initial nga itsura sa akong kwarto no so mo ni siya mo ni ang bed ni Raybert. Yung morning ako, no? Wala siya nga ako, so. Wala ko'y makita nga itong nga bedsheet. So, murag. Kanina lang dyan akong gidaginot, no? Kaya at least na ay itom. So, laban lang. Gid siya. So, di pa na ako gusto i-expose ang kwarto kaya wala pa bitaw gid siya na enhance gid kayo no murag tsaka pa wala pa gali na tao dong akong background galing I love me ni diha karon mga day wala pa ko iligo yes wala pa ko iligo alright mga aunta sa ubos no mga aunta sa ubos mga day mga aunta sa ubos no so mga naugta anya maligo ara gid ligo ara na siya murag typical lagi nga adlaw ba basic nga adlaw no so bani ko sa akong pagkaon mga day. Alright, let's do this. Tapos na dito ako mga baby. Now, si Micho og si Tuti Love. So, karon mga day, akong gamit ka suga dito sa kwarto. Kaya ang ring light sa... Kaya ambot nga no ning suga na mo dito sa kwarto. Di siya mo on, no? Palihog lang, di siya mo on. Alright, di siya mo on. So, muna sa di siya. Ang ako ang suga, no? So, muna siya mga day. Karon pa na ako nakita akong baby picture mga day, no? So, cute kasi ante, no? Cute kasi ante. Gapahe ka day, pagdako day. Palihog lang. Pani mo day. Alright, let's go mga day. Ay! Micho! Come here, baby love. Come here. God. Tuti! So, time check day, no? Kaya wala day ko naka ingon sa inyo kung unsay oras din, no? Sige, taguna-huna. Sige, oras din. Ayan. Alright. So, mga day, time check. It's 3 PM. So, grabe ka timing, no? Alas 3, gid siya, mga day. So, karon mga unta. Mga unta. Alright, mga unta. So, na miss dining, no? So, ang sudan di ay namo karon. Grabe, ihampas yun sa inyo tanan, no? Ihampas, diba? Kani, amo ni sudan na mo ron. Asay sudan? Asa ba ni? Tusino ni? Ate! Tusino ni? Tusino? Wala lang. Kaya basi mamalik ko ba? Tusino din siya mga day. Alright. So, muna siya akong sudan? Micho baby love, come here. Come here. Jesus ka cute. Come here. Jesus, come here. Come here ba? Agaw, kamera ni mga iro eh. Tuti. Tuti, come here! Tuti! Ay, so cute! Ay, so cute, baby! Ay, so cute! Pag-hi sa inyo, mga ka-Dayers. Pag-hi, sabi mo sa ko intro. Kamu ba ito? Ako mga reindeer. Ay! So, mukhaan na to eh. Langayan na to. Tuti! Mga day, si Tuti na ngayon ko. Pagkaon mga day. Mga day, si Tuti, oh. Tuti, you wanna eat, Tuti? Tuti, oh. Di ba ka pwede, ani?
Oh, dati sige na, ana dire. Ano mo chichirya dire. Dito daw mga dental sticks mo niya ang mo snack. Ay, hulat mo diha, no? Mga snack time ni Tuti ito, okay? Makapa-healthy daw siya sa teeth. Healthy siya sa teeth daw. Sa zero calcium sa teeth. Lisod pa din ako atagan si Miss Your Baby Love. Cute kayo mga day hatanawa mo. Ambak-ambak ni si Tuti. Yes, ka cute. This is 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 kapoy na ka to. Ay! Sige na. Oh, Miss Your Baby. Ikaw po, uy. Nasulit ka. Laban. Kao na kita diyan, no? Ang ganap gid niya mga day no kay make-upan ko ni Raybert no kay murag na kita bigyan ako sa iya hagin nga nagid siya potential. Na siya potential mga day kay maayo magi siya mo drawing no. So kung maayo mo drawing edi given ang kilay pack lang diretso di ba? Bugin ng gingon nga taas na kayong pagsalig dahil. So medyo na excited ko no sa iyahang pagtimpla sa eyeshadow. Ngayon na gyud. Ang highlighter ana gid sa ante no. So murag dako yung expectation no. Murag mulaban na jud ko. Yo, lagi kayo mo dyan yung videohan yun. Yes, akong i-videohan ang katay ni Raybert ganiha nga grabing suka ni Micho diha gahapon. Hoy, visit. Animal kami Hoy, unsa man? No na magadire. We're not friends. Grabing suka ni Micho mga day baho jud kayo mga day wag siya kabunamin. Pinako na ko ani siya nalipong gyud siya. Or nahang-over si Micho. So, ano siya mga day, wa pa minaligo, nga nila dyan ang live, #procrastination lang. Kapoy yun dyan kayo mga day, ay. Kapoy ba? Kapoy ba? Micho, baby! Micho! Micho, come here! Micho! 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 Ali, dili ba? Ay, sus ka, cute sa baby. Akong baby, si Michu. Kasi polos ka video mga day, no? Medyo ano si polos ka video. So, hay mga day, alas 2 na sa kadlawon. So, ang chika karon kay karon daw, na adlaw mo abot gyud daw ang bagyo. Kasi nga ang bagyo dahil pag hayre. Umpong. Kami ni Raybert, nabilar man may ganiha. So, mata pa meron. Wala mong gibuhat yun kaya nag-movie marathon me. O, Princess Diaries. Kamang may gusto ni Raybert. Sumula siya mga dad. Push it. Strange town, San Francisco. Kaya mo? Tomorrow. Mga day, time check na mga day, alright? 7 p.m. na, so nakamata ko ganiha 5 p.m. Kabalo ba yung mga nung, medyo nabali na po lang ako ang, si tawag ka na, day? Ang akong body clock. Nabali na po na akong body clock kay, nag-movie marathon ba ni Raybert gabi eh. So, si Raybert yung pasangin lang mga day. Lihog lang siya, no? So, si Raybert karon nag-edit siya. So karon team abangers gid gihapon gid me kay karon lagi daw na pod na murag na postpone na po ng pag-abot sa bagyo no ni bagyo. Yung sa mga tao ba giwatan na sila tong bagyo eh. Giwatan sa welcoming committee dire. Singa ato nga bagyo day oplong. Umpong. Kailan ba sa oplong? Sorry mga day. Oo, yung magic kayo ang mga tao dire pa kay. Ayaw mo ba nga to dire kay basta pag mata lang nato wala ti ato. Atay sa bumawa ni ato, bumawa ni ato. Bibo ba? Anak po sila nga. Dili lagi daw may magawas sa balay kay paggawas do na mo mga lagas sa mong buhok kan siron dumi din siya. Kusog yung kayo ang hangin. Oo, kayo. Kaya anak mo gito si Kuya JM nga. Wala daw sa kabalo pag mata daw nato. Pag mata daw nato lahat sa kulon. Since Friday karon mga day. Sumuparte may mga day, no? Kay among sugaton ang birthday sa uyab sa akong ate, no? So, libre drinks! Hindi ka nakarang libre drinks! Sumiyan! Kami, Raybert, Ralph, ako,
mag-matchy-matchy outfit mi, no? Mag-kuan mi, mag-checkered mi green, no? Matchy-matchy mi, no? Mo ni ang suoton ni Ralph, no? Kani mo ni ang matchy-matchy. Tas ako, morning ako mga day. Mo ni ako suoton, no? So green gihapon siya. Tas kani kang rebirth mga day. Push it. Push it! Atong bisitahon si Kuya GM sa Pigas Parto. Hi, day. Ikaw, mag-icon mo, day. Uban mo, day. Icon, day. Day, zoom in kay kaniha, day. Hi, day. Mag-icon mo, day. Wala mo din si Auntie. Nala si Auntie, wala lagi ka. Nagsama ka na anak ka, day. Day? Yes, day. Nag-vlog ko, yagin ko, day. Bahala ko, day. Pag-abot na ako, naligo ka dahil. Yes, day. Nakaduog ko ka snippet. Oh, sa'yo mo. Pakyuni mo, day. Pakyuni mo, day. Balik-balik. Pakyuni mo, day. Kaduog ka dahil. Yawa ka, day. Pakyuni mo, day. Yawa! Push it, mga day. Push it. Kita to, Day. Makarelate si Kim, anak, day. Makarelate siya. Secret, day. Para big. Uy, mag-icon ta ba? Yawa man mong tanan, ay. Day, sugato na itong birthday ni Jistril, day. Wala lagi may batasan, day. Grabe na, mag-inabert. Undangin na birthday. Mama, undang? Ang trabaho din ni Rebirth mga day, no, kay mag-edit siya videos mga day, no. So, maayok siya movie maker. Wow. So, gana siya, maayok siya mo edit mga day. Mura na naging niya gihimog piano ng kuan, laptop. Gunan! Pero in fairness, si Rebirth ay way ligo karon. Wow, ay ano? Siya ay way ligo, mga day. Siya rin way ligo. Bagaas na mo, eh. Medyo, ano, makaya pa ba na mo, Bert? Makaya pa na mo. Maghubog ta birthday. Kana na bitaw mura na jud binhod na gyud tiis ka hubog. Kuliro lagi kayo. Gabi mga day movie marathon mi kay ni Ana dis Kuya JM nga. Kuan lagi daw movie marathon daw mi. Hadto magbunta na daw magkilak na daw mga katarak. So nakahuman mig tulo ka buok movies gabi. Di ay tuod. Update ko lang, share ko lang. Kasi si Rebirth, ganahan man siya Princess Diaries. Wow! Gusto mag-ginutagay ko ka ng mga away-away, mga sundalo-sundalo, mga patay-patay, mga World War Z, yan na ba? Gusto mo siya Princess Diaries, so ako lang siya hati-hating sa iya. So mga day, nahuman na siya makeup pa nga day, no? So, wala pa po ni nahuman akong buhokens. Pero mo ni siya, mo ang polo, no? Wala pa na dyan ko. So, pareha mi ni Ralph o Rebirth na naka-checkered mi. So, mo to siya. Sa ito yung gingon ganiha, Ralph. Beauty vlog. Beauty vlog. So, mo ni siya. Mo ni siya. Green. Mo ni siya. In fairness mga litan, ako ko ay shadow mga day. Nag-glitter-glitter. Tama kayo ko. Yung doon. Iya, daghan na ba kayo nag-request siya ba nga make-upan daw tika? Ako? Sa akong mga video. Hindi mo ni kaya. Ang mga audience okay, magdala na daw sila kanundaan. Sige nga, ako na i-consider. Oh, body makeup or? Makeup lang. Makeup sa now. Lalakas na po ang bagay ng kanya po. Opo, Kakaren. Opo, laglapo tayo dito, Kakaren. Opo, Kakaren. Yes. Opo, marami na pong tao dito. Ayan, malakas na po talaga. Ikaw mo kaya. Back to you. Back to the studio. Sa ko niyo mo ya. Sa table. We feel like nightclub kings. Now let's have a little
little bit of fun now. I make one track out of two now, and it's a little bit funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. Break these records into pieces and fix them together just how I need them. Play it in the club at 12 o'clock, and what can I say? Party non-stop, stop, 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 stop. So, mga day. So, time check mga day. Kasi, oras day, 3 or 4? 3 or 4 a.m.? 4 na din. Okay, mga day. So, time check mga day, 4 a.m. na. So, bago pa may kauli mga day, alright? So, ako medyo tipsy na yung auntie, no? So, medyo sigop na ko og ano, og noodle. Isa na dyan siya kabok noodle. Isa na siya kabok noodle, oy. So, si Ralph, di yawa. So, kami ni Ralph Jud, ang natama Jud, no? Kami duha ni Ralph ang medyo na tipsy D. Si Ralph ang siya ang murag na RIP na gid, no? Si Raybird, carry lang, wala na siya nahubog, no? Wala na siya nahubog. Pa kayo bitaw. Sa modo siya, namatay si Ralph. Si Raybird. Nadali ang video. Gabi sa moy! You judge me, ah. Charing. Si Raybird, di man na siya mahubog for masukaran na siya throwback ng balamba, no? So, palihog lang, laban mo, oy. Sa modo siya mga day. Ipakita yung puti yung gano'n. Pahuwasan naman ko taod-taod. Kaya ni Sep, naku, soup, charing. Yo, ito ni Sep. Ni Sep, naku, soup, charing. Si Raybird, wala siya nahubog na yun. Magigibig siya ni Tagay, no? Bucardi, o ni Smirnoff, no? Okay siya ni Tagay, Bucardi, Smirnoff, dahil. Uy, ganda lagi ito na. Buti rin yung Smirnoff. Nalipay, bitaw ko yung alaw mga rin. Shout out nang sa uyab sa akong ate nung anang libre, no? Happy birthday rin sa imo, ay. Laban na yun. Nalipog ka na yung audience ba? May tanong na. Masuka. Kalkalit na. So, kita-kits na inigbuntag, no? Ang bottom sa unsa ka oras makamata na. Napalang. Ulira sa